Angay kayo't nakitang mga bulan, nga aniya ang atong inahan, nga nakuban pa kanato. Sa kanunay, atong higugmaon ang atong inahan. Angay kayo't nga atong ipakita ang konkretong buwan sa pagigugma, ngadto kanila, samtang aniya pa sila nga nag-iong niining kalibutan. Basin baya o magmahala kita, tungod kay nga sa atong pagpakita sa paghigugma, ulahin na. Kay nitanaw na sila, ug wala nato mahimo alang kanila. Ang maginagmay na pagtabang sa buluhaton sa panimalay, pagtinarong sa pag-eskwela, o pag-ikay sa mga buwan na dautan, pag-ikay sa mga bisyo, mga ipagbili o mga illegal diha sa katilingban, o paghatag o tawag pinansyal, kanila nga bisan sa gamay makadala na kinikanila o kalipay. Dili malikayan ang uban ka nato, lahi nga klase sa kinabuhi ang gusto nga mapuyan. Anay uban na gusto karuhay diha sa katilingban. Ganahan ra nga magkinabuhi sa iyon. O ang uban, basulod nila ang ginikanan. Basulod nila nilang amahan o inahan sa estado sa kinabuhi na nakaroon nga dipuyan. Daghang pangutana ang misulod sa ilang alipatakan. Nganong sa pagkadaghan sa tao, nganong siya naman? Nganong diliman ko adto sa inahan nga lunahan? Mga igsuon, atong palaton ang atong inahan. Ang atong inahan, sugod sa sinuganan sa kalibutan, hangtod sa atong pagkinabuhi mo na gayon, ug dili na mahimong manilisan. Dusa, ang gayon nga kita magpagarbulon sa atong inahan. Dili nato kalimtan ang sakripisyo nga ilang nahigaguman. Ang atong inahan, nag-antos alang kanato sulod sa sinyang kabuyan. Nagpadako nato sa daghang mga katuigan o gisuporta kanato sa atong mga panginahanglan. Busa, ang gayon nga atong suklian sa kaayo ang ilang mga maayong binuhatan. Apan, daghan sa mga kabataan karon nga ikaulaw ng ilang mga ginikanan. Sa mga kalimukan o sa asang dapit, dili nila ulukon, kaya ulaw sila nga makit-an sa uban. Dili ikay na ila sa uban, kaya naan sa iyong mapamunauna nga pasin sila maulawan. Mga anak, nagpasosyal-sosyal, o suroy-suroy sa likod nga suryanan, o kaon-kaon sa sikat nga restaurant, kaya itong sa gipakita sa uban. Apan ang inahan, nalingkakay sa pagtrabaho nga may pili, aron lang makahatag sa gipangayo sa anak nga sa pag-eskwela ingon nga gikinahanglan. Asa naman ang atong gugma sa inahan? Sa ilang mga sakripisyo o pagpaghabot, nahimo ba kita magkiyangayon o may gugmaon sa atong inahan? Mga igsoon, angay nga mga nagkitag panahon, umanginaw kita sa atong mga inahan. Angay usab na kita makiguban kanina sa pag-ampo. Saglit, lumalapay lamang kita ni ining kalibutan. O kasagaran, mahimo na sila kanato pagbiyain.